Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Once again, salamat sa Ginoo kay nagpadayon ang ato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod, ako unang i-greet ang ako ang lolo nga 94 years old nga karong tuiga mag-celebrate sa iyang 95 years ni ining kalibutan na si Lolo Isabelo Laure Sr. Niadtong miaging semana atong gitun-an ang kamatuoran nga ang Dios musilot gayod sa sala, musilot gayod sa mga makasasala. Adunay tunglo ang Dios batok sa tanang mga katawhan nga nagbuhat og sala. So ang ato ang purpose, ang ato ang mission nga kinahanglan nga makaikiyas kita gikan sa tunglo sa Dios. Ato usab nga nasayran last meeting nga ang mga suliran ni ining kalibutana, ang mga kabugaton, ang mga problema bunga kana sa sala, resulta kana sa sala. Kung wala unta nakasulod ang sala ni ining kalibutana, dili unta kita makasinati og mga suliran, mga kabugaton, mga temptasyon, mga pagsulay sa kinabuhi. Pero gumikan sa sala, mga kaigsuunan, atong natilawan ang bunga niini ug mao kini ang mga hagit nga atong na-encounter niining kalibutana. So, unsaon man nato paghiling kawas gikan sa pagkaulipon sa sala. Mao kana ang concern nga ato gyung atubangon ug kinahanglan mahatagan og katubagan mga kaigsuunan. Well, atong i-introduce sa mga katawhan ang atong Ginoong Hesukristo. Si Hesukristo ang bugtong manluluwas sa mga makasasala. Usa sa singgit sa Reformation, we are celebrating more than 500 years of the Protestant Reformation nga gisugdan ni Martin Luther. Usa sa singgit sa Reformation mao kining Solos Christus, Christ alone. Si Kristo lamang ang bugtong manluluwas sa mga makasasala. Gumikan kay sa atong gigikanan nga dakong grupo, daghan kaayo silang gipangtawag alang sa kaluwasan. Ang ilang atensyon napunta sa mga servants of God niadtong karaan nga mga panahon. Sama kang Pedro, kang Pablo, bisan pa si Maria, bisan pa ang ubang mga biblical characters, ilang gitawag ug didto sila musangpit alang sa ilang kaluwasan. Pero ang Biblia tataw kaayong nagasulti nga si Kristo lamang ang kasulbaran sa atong problema sa sala. Una-una to, ang tunglo sa Dios ug kapungot anaa kanato umikan sa atong sala, si Kristo lamang ang makatangtang sa tunglo ug kapungot pinaagi sa iya ang dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo. Kay kung wala ang pag-aga sa dugo, walay kapasayloan. Kung wala ang pag-aga sa dugo, ang tunglo sa Ginoo nagpabiling nagdilaab mga kaigsuunan. Pero gumikan sa gibuhat ni Kristo, ang tunglo batok sa sala napalong kung ikaw musalig ug mutuo lamang kang Kristo. Ug si Kristo usab ang misunod sa tibuok balaod sa Ginoo, mao nga anaa lamang gayud kaniya ang kasulbaran, kaluwasan gikan sa sala. Ug mo kini ang atong tumong sa atong pagtuon ning takna sa kagabhion. So mo kini ang atong tumong no. Aron ipaila-ila si Jesus isip bugtong manluluwas nga nagsulbad sa atong problema sa sala. Wala na ay laing tumong sa atong pagpangwali, pagpanangyaw mga kaigsunan, kundili ipaila-ila si Kristo sa mga katawhan. Ang tinuod nga Kristo sa Biblia. Dili ang Kristo sumala sa tuo-tuo sa mga tawo. Dili ang Kristo nga gituis sa mga katawhan, kundili ang Kristo gayon sumala sa gitudlo sa Biblia. So sa mga naminaw kanato karon sa kahanginan, ang hagit niini, ang Kristo ba nga imong gituuhan, nahaum or nahauyon sa Kristo sa Biblia. Mo kini ang hagit. So ang tumong nato no, once again, aron ipaila-ila si Jesus isip bugtong manluluwas nga nagsulbad sa atong problema sa sala.
Tubagon una nato kining duha ka pangutana sa dili kita magpadayon. Una, unsa ang imong panan-aw mahitungod kang Hesukristo? Ako na ning gibato kaganina nga pangutana. Ang Kristo ba nga imong gituuhan nahaum sa Kristo sa Biblia? Kay diri sa Pilipinas, daghang matang sa Hesukristo dinhi sa Pilipinas. Ang unang matang sa Hesukristo dinhi sa Pilipinas, ang Hesukristo nga nagpabiling bata nga hangtod karon gikugo sa iyang nanay, wa pagyud in taon mudako hangtod karon. Ang ikaduha nga Kristo dinhi sa Pilipinas, ang Kristo nga hangtod karon nagpabilin in taon nga gabitay sa krus. Wa pagyud in taon makanaog didto sa krus. Ang ikatulo nga Kristo diri sa Pilipinas, ang Kristo nga kanunayng nasuko, dili gayud mungisi. Kanunayng nasuko andam nga musilot sa mga makasasala, mao nga nanginahanglan siya sa paghupay sa iyang mama. Ang hangyo lamang sa iyang mama mo'y makapawagtang sa kasuko ni Jesus. Andam na unta siya nga musilot, pero gumikan sa tingog sa mama, anak, maluoy ka, pasaylua siya. Unya kay ang anak, kay dili man kuno kabalibad sa iyang inahan, mao nga, mupasaylo si Kristo gumikan sa pagpangaliyo po sa iyang mama. Kana nga konsepto, wala gayud na mabasa sa Biblia, wala gayud kana mahisulat sa Biblia. Gumikan kay ang tinuod nga Kristo nagaingon, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan ug papahulayon ko kamo. Matthew chapter 11 verse 28. So, very welcoming ang tinuod nga Kristo sa Biblia. Ang tinuod nga Kristo sa Biblia, iyang gisakripisyo ang iyang kaugalingon aron mapasaylo ang mga makasasala. Ug ang Hebrews chapter 7 verse 25 nagaingon, si Kristo mao ang nangaliyo po alang sa iyang mga katawhan. 1 Timothy chapter 2 verse 5, si Kristo mao ang tigpataliwala sa Dios ug sa tawo. So, sipyat kanang matang sa Jesus diri sa Pilipinas nga kanunay lang gakasuko, andam nga musilot, dili gayud mapalong ang iyang kasuko, ang makapapalong ra niini ang pangaliyo po sa iyang mama. Wala gyud na nga konsepto sa Biblia mga kaigsuonan. Ang ikaupat nga Kristo diri sa Pilipinas, kining Kristo nga super maninoy. Di ba ang mga maninoy ay hara nato pakitaan kung ma-Disyembre, mangayo tag pinaskuhan ni atong bata pakita. So ang Kristo diri sa Pilipinas mura og maninoy, super ninong nga ay hara mo pakita, ay harata mo sangpit kang Kristo kung doon na natay problema, kung doon na tay pangayoon, pero kung okay ang dagan sa atong kinabuhi, atong gikalimtan si Hesukristo, mauman usab sa atong mga maninoy sa tibuok tuig, usually dili nato bali-balihon ang atong mga maninoy ug maninay, pero kung ma-December mahinumduman na nato sila. So muna ang Kristo diri sa Pilipinas, pero ang tinuod nga Kristo sumala sa Biblia mga kaigsuonan miagi og pagkabata, gilansang dito sa krus sa takdang panahon alang sa atong kaluwasan, alang sa kapasayloan sa atong sala, namatay siya, gilubong, nabanhaw, ug mikayab pag-usab sa langit ug karon naghari, naglingkod sa tuong trono sa Dios ug nangaliyupo alang sa iyang mga katawhan. So unsa ang imong panan-aw mahitungod kang Hesukristo? Ang imong Hesukristo ba nga gituuhan nahaum sa Hesukristo sa Biblia? Mao kini ang pangutana mga kaigsuonan. Kay kun ang Kristo nga imong gituuhan wala nahaum sa Kristo sa Biblia, idol ka na, Dios ka na, dili ka na tinuod nga Kristo. Siguraduha nga ang Kristo nga imong gisimba nahaum sa Kristo sa Biblia ug dili ang Hesukristo sumala sa imong mugna-mugna ug sumala sa imong imahinasyon. Ikaduha nga pangutana, kung giisip mo siya nga pinasahi, sa unsang paagi siya pinasahi? Sa unsang paagi ang atong Ginoong Hesukristo pinasahi, dili susama sa uban nga mga pangalan. Mo kini ang atong tubagon sa atong pagtuon niining taknaa. Ang common nga ideya sa mga tawo mahitungod kang Kristo mao kini, una, siya kuno maayong example, maayong moral nga ehemplo. Maayong example nga atong sundon mga kaigsuonan. Ikaduha, ang common nga ideya mahitungod kang Kristo sa mga katawhan is that maayo siyang magtutudlo. In fact, pinakamaayong magtutudlo sa tibuok kalibutan. Ikatulo, si Kristo mao ang nagtukod sa pinakadakong relihiyon sa kalibutan. Well, tinuod man kining tanan mga kaigsuonan, dili man sipyat kining tulo, pero kulang.
kulang. Kulang gayod. Ang atong gustong masayran mahitungod kang Kristo, mao ang iyang misyon o katuyuan sa iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan, aron luwason ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako, aron makalikay kita gikan sa tunglo ug silot sa Dios gumikan sa atong sala. Mao gyud kini ang atong kinahanglan nga masayran. Ang saving knowledge of Christ, ang saving mission of Christ. Kay si Kristo Dios, kung siya magmisyon, dili gayud siya mupalpak sa iyang misyon. Nahumana ni Kristo nga gibuhat ang iyang misyon, natuman na niya ug isip pagpamatuod adisir siya namatay dito sa krus sa Kalbaryo, misinggit siya, it is finished, natapos na. So kinahanglan nga ato kining masayran ug matun-an niining taknaa mga kaigsuonan. So, atong tun-an, first of all, ang pagkatawo sa atong Ginoong Hesukristo. Giunsa niya pag-anhi dinhi sa kalibutan. Wala siya mikanaog sa langit nga nakita nato ang iyang hitsura nga mikanaog sa kapanganuran. Dili kana ang gibuhat ni Hesukristo ni adtong mianhi siya sa kalibutan. Siya nagpakatawo, nahimo siyang tawo. Gipakatawo si Kristo niining kalibutana. Sa unsang paagi? Ang giingon sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 35. Ang giingon dinhi, ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Si Maria ang giistoryahan sa anghel niining puntuha. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. So, nakig-istorya si anghel Gabriel kang Mary ug ang topic sa gitaho sa anghel kang Maria mao ang mahitungod kang Kristo nga ipakatawo dinhi sa kalibutan pinaagi sa sabakan ni Maria. Bukunsad kuno ngadto kang Maria ang Espiritu Santo ug ang gahom sa Espiritu magpabilin nganha kaniya, nganha sa bata nga ihimugso sa sabakan ni Maria. Si Jesus ang pinaka-aktor niining atong pagtuon mga kaigsunan ug ang bata pagatawgon nga anak sa Dios. Supernatural o katingalahan kayo ang pagkatawo ni Kristo. Kay nga naman, gumikan kay natawo siya pinaagi sa usa ka birhen nga babayi. Wala may ikapakatawo ni ining kalibutana kung walay biological nga amahan ug biological nga inahan. Walay physical nga amahan ug walay physical nga inahan. Pero si Kristo, gipakatawo ni ining kalibutana, aduna lamay biological nga inahan. Pero wala siya'y tawo nga amahan. Gumikan kay si Kristo, nahimugso pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. So, do you think doon na pa'y laing explanation mahitungod niini? Or imo ba kining gidawat gayod ingon nga supernatural, pinasahi gayod nga pagpanglihok sa Dios ngadto sa sabakan ni Maria? Supernatural kini mga kaigsunan. Katingalahan kini, dili kini ma-explain sa tawhanon nga paagi. Ang Ginoo lamang gayod ang makahimo niini. Nga adunay birhen nga babayi, nga wala pa gayod mahilabti bisag kinsa nga lalaki. Birhen nga babayi nga magmabdos, magsabak ug usa ka bata nga lalaki. So si Kristo nahimugso pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Now, unsa ang mga implikasyon sa virgin birth? Atong gitun-an karon ang birhen nga pamaagi sa pagkatawo sa atong Ginoong Hesukristo, unsang implikasyon niini sa mga katawhan. Una, ang buti pasabot niini sa pagkatawo sa atong Ginoong Hesukristo, nakigambit siya kanato sa tawhanon nga kinaiyahan. Nakigambit si Jesus sa tawhanon nga kinaiyahan. Tinuod gayud nga nahimo siyang tawo. Gigutom siya, giuhaw siya, katulgon kaayo siya, gikapoy siya. Na-record sa Biblia nga si Kristo natulog didto sa sakayan, gumikan sa kakapoy. Na-record sa Biblia nga si Kristo giuhaw. Na-record sa Biblia nga si Kristo mipahulay, gumikan kay nahago kayo si Kristo sa iyang pagpangabudlay. Naka-record sa Biblia nga nangayo siyag tubig sa babaying Samaritanhon, gumikan kay giuhaw siya. Ang buti pasabot niini, si Kristo nahimong unod kaayo, tinuod nga unod, tinuod nga tawo, nakigambit siya kanato sa tawhanon nga kinaiyahan. Pero ang ikaduhang implikasyon sa birhen nga pagkatawo ni Kristo, birhen nga matang sa pagkatawo ni Kristo, sa iyang pagkatawo pinaagi sa birhen nga babayi,
Dili siya susama sa bisan kinsang tawo. Wala siya nakigambit sa sala sa mga katawhan. Wala siya'y tawhanon nga amahan. Si Maria lamang ang iyang inahan. Gipakatawo siya pinaagi sa balaang espiritu. So pinasahi gayud si Kristo. Si Maria dili pinasahi kay si Maria dunay amahan ug dunay inahan. There was nothing unique about the birth of Mary. Although gipagawas nila nga si Maria kuno balaan walay sala, pero dili gayud nato kana mabasa sa Biblia. Hinunua, mabasa nato sa Biblia sa Lucas 1:47 nga si Maria iyang giangkon ang Dios ingon nga iyang manluluwas. But pasabot makasasala si Maria. Kay kung dili pa siya makasasala, wala siya nanginahanglan og manluluwas. Pero sumala sa iyang awit, nalipay siya diha sa Dios nga iyang manluluwas. So there was nothing unique about the birth of Mary. Gumikan kay duna siya'y tawo nga amahan ug duna siya'y tawo nga inahan. Kanang ilang giingon nga si Maria na tawo nga walay sala, teorya ra kana. Ang giingon sa Biblia ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ang pinakasahi nga natawo niining kalibutana nga walay amahan nga tawo kundili nahimugso siya pinaagi sa balaang espiritu si Hesukristo lamang gayud. Sa iyang pagkatawo pinaagi sa birhen nga babayi. Dili siya susama sa bisan kinsang tawo. Wala siya nakigambit sa sala sa mga katawhan. Balaan ang atong Ginoong Hesukristo. Well, importante kini sa atong pagtuon sa umaabot mahitungod sa substitutionary work of Christ. Ang ipasabot ni ining substitutionary work of Christ, ang buhat ni Kristo isip kapuli, substitute sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Atong pamalandungan ang Hebrews chapter 4 verse 15. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang kundili usa siya pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud makasala. So si Kristo mao ang atong pangulong pari, dili siya sama sa uban nga mga pari nga dili mobati og kaluoy sa atong mga kahuyang. Kundili si Kristo maluluyon gayud kaayo, sympathetic gayud. So hain maning ilang gi pagawas nga si Kristo kanunay kasuko, andam nga musilot, unya ang makapalong lamang sa kasuko ni Jesus mao ang hangyo sa iyang mama, anak, maluoy ka ni anak, pasaylua intawon siya kay tao lamang siya. So natandog si Kristo sa hangyo sa iyang mama, nawala ang iyang kasuko. Bakak mga kaigsuunan, gituboy ang inahan imbis nga ituboy nato si Kristo. Ang gituboy sa balaang kasulatan mao si Hesukristo nga Dios nga nagpakatawo aron luwason ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. O utrohon natong basa no. Hebrews 4:15, ang atong pangulong pari, si Kristo ang atong pangulong pari. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Kundili usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud makasala. So, kung imong gidawat ang testimonyo sa Biblia mahitungod sa pagkapinasahi sa atong Ginoong Hesukristo, unsa man, nausab ang imong pananaw kang Kristo or insakto na ang imong pananaw kang Kristo napamatud-an sa atong pagtuon niining taknaa. Ikaw lamang ug ang Dios ang nasayod sa tubag ni ana higala. Timan-i, ang pagkapinasahi anaa kang Kristo nga natawo pinaagi sa usa ka birhen nga babayi. Wala sa birhen nga babayi ang pagkapinasahi, kundili anaa kang Kristo. Sa laktod nga pagkaistorya si Kristo ang bida alang sa atong kaluwasan. Si Maria ug ang uban nga mga apostoles sama ni Pedro, sama ni Pablo, mga instrumento lamang sila nga gigamit sa nagkalain-lain nga paagi. Mga instrumento lamang kadto sila aron ipaila-ila si Kristo nga ri kanato. Si Maria instrumento aron ipaila-ila si Kristo nga ri kanato. Si Kristo ang tinuod nga Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. So, ang bida nga tinuod si Hesukristo. Siya ang tinuod nga bugtong Dios ug manluluwas. Ang pagkapinasahi anaa kang Kristo nga natawo pinaagi sa usa ka birhen nga babayi. Wala sa birhen nga babayi ang pagkapinasahi, kundili anaa kang Kristo. Siya ang pinasahi, siya ang Dios nga nahimong tawo
nga wala nawala ang iyang pagka-Dios. So imo ba kining gidawat nga kamatuoran higala? Ug unsa may imong ikasulti niini sa nahitabo sa atong nasod karon nga imbis nga si Kristo ang ibayaw ug kang Kristo lamang kita mag-focus, tuwa na Hinuon nag-focus sa instrumento. Si Maria usa lamang ka instrumento. Si Pedro, si Pablo, ug ang uban nga mga apostoles ug mga propeta, mga instrumento. Silang tanan nagpaila-ila kanato mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Kung dunay babayi ug lalaki nga gikasal mga kaigsunan, ang bida ang mga gikasal. Dili ang bridesmaids ang bida, dili ang maid of honor, dili ang groomsmen ang bida, dili ang mga flower girls, kundili ang bida niana nga okasyon ang duha ka binuhat nga gikasal. Dili ang si bisan kinsa ang bida. Sa atong kaluwasan ang tinuod nga bida mga kaigsunan si Kristo. Kadtong mga instrumento, mga sulugoon lamang kadto sila aron mailhan nato ang bida. So didto ta mag-focus sa tinuod nga bida. Ang mga pastor, ang mga Bible study leaders, dili kami ang bida. Dili kita ang bida, kundi si Kristo nga mao'y sulod ug mao'y unod sa atong pagwali mga kaigsunan. So, si Kristo sa Biblia gitawag og Dios. Dios gayud si Hesukristo. Kay dunay mga grupo nga dili motuo nga si Kristo Dios, kay tawo lamang kuno. Pero matud pa sa John chapter 20 verse 28, si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. So tawag ni Tomas si Hesukristo og Dios ko. Wala badlungan ni Kristo si Tomas. Gumikan kay tinuod gayud siya nga Dios. Now ang katarungan sa mga grupo ni Manalo sa John chapter 20 verse 28, nakuratan ra kuno si Tomas. Nakuratan ra si Tomas nga nakakita sa ulat sa kamot ni Kristo human sa iyang pagkabanhaw, munang miingon siya, "Oh my God, Dios ko." Mo kanay sitwasyon mga kaigsunan nga ang pagsabot sa Biblia gigamitan og modern nga pagsabot, moderno nga ekspresyon. Di ba ang mga tawo karon kung makuratan mo ingon og my God, pero bawal na sa kapanahunan sa atong Ginoong Hesukristo. Aware sila, nakahibalo gayud sila sa ikatulo nga sugo nga nagaingon, do not take the name of the Lord your God in vain. Walay Hudiyo nga gamiton nilang ekspresyon ang ngalan sa Ginoo, moingon sila my God. Walay Hudiyo nga mogamit ni ana, gumikan kay ang ngalan sa Ginoo balaan. Pero matud pa sa grupo ni Manalo, ang explanation kuno kung anong miingon si Tomas nga Ginoo ko ug Dios ko, kay natingala kuno si Tomas, ekspresyon ra kuno to. But that is a very wrong interpretation of the passage. Roma kapitulo 9 bersikulo 5, si Kristo gitawag gayud og Dios niini nga passage. Kaliwat sila sa mga patriarka, ang mga Hudiyo, ug sa ilang kaliwatan na tawo si Kristo. Ang Dios nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kahangturan. So si Kristo gitawag og Dios nga labaw sa tanan, daygon hangtod sa kahangturan. Ug maupod kini ang ubang mga bersikulo nga nagpamatuod nga si Kristo Dios gayod. Titus chapter 2 verse 13, Hebrews chapter 1 verse 8, 1 John chapter 5 verse 20. Basahon ninyo na sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay, ining tulo ka bersikulo. Itawag gayod si Kristo explicitly ingon nga Dios, Ginoo, mga kaigsunan. Ug si Hesukristo adunay character sa pagka-Dios. Kining giingon sa Hebrews chapter 13 verse 8, ang giingon dinhi, si Hesukristo mao gihapon kagahapon karon ug sa walay katapusan. Subot pasabot si Kristo walay kausbanan. So sama ra siya kagahapon karon ug walay katapusan. Kinsa ang dili mausab? Di ba Dios lang? Dios lang ang walay kausbanan. Si Kristo walay pagkabalhin, walay pagkausab. Therefore, si Kristo, Dios, mga kaigsunan. Ikaduha nga heading sa atong pagtuon, ang persona ug misyon ni Kristo. Ang persona ni Kristo, Dios siya ug tawo at the same time. Ang giingon sa John chapter 1 verse 1, sa sinugdan mao ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong Dios. Wa nato. Sa sinugdan mao ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong Dios. Kung atong basahon ang verse 14, si Kristo ang gitawag nga pulong. So atong pulihan og Kristo kini, sa sinugdan mao si Kristo, ug si Kristo kauban sa Dios, ug si Kristo Dios. Gumikan kay ang verse 14 nagpasabot nga ang pulong mao si Hesukristo, and the word became flesh and dwelt among us. Now unsa ang description mahitungod kang Kristo sa Filipos kapitulo 2
versikulo 5 hangtod sa 11. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus. Nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Diba? Giingon diri bisan siya Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod ug nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Bisan sa iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. So klaro kayo ang Philippians chapter 2 verse 5 to 7 nga nagtawag nga si Kristo Dios gayod. Ibang giingon din hiyo, bisan siya Dios, wala siya namugos nga magpabiling tupong sa Dios. So very explicit. Ugi ka niini nga mga bersikulo. Imo bang dawaton higala nga si Kristo adunay tanang kinaiyahan sa Dios ug mao nga tinuod gayud siya nga Dios? Explicit nga gihisgutan nga siya gayud Dios. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Bisan siya Dios. Sumala pa sa Pilipos. Imo bang dawaton nga gipaubos niya ang iyang kaugalingon aron luwason ang mga makasasala? Gidawat mo ba kini higala? Nganong gidawat mo man ug nganong dili mo man dawaton? Pero kung giablihan sa Ginoo ang imong kasing-kasing hunahuna, dawaton gayud nimo nga si Kristo Dios, nga nahimong tawo nga wala nawala ang iyang pagka-Dios, ug siya lamang ang kwalipikado nga muluwas alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Siya lamang ang adunay katakos, mga kaigsunan. Gipaubos niya ang iyang kaugalingon aron luwason ang mga makasasala. Gipaubos ni Kristo ang iyang kaugalingon. Iyang gisunod ang balaod sa Dios. Ang Galacia kapitulo 4 bersikulo 4 nagaingon, apan sa pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak, gipanganak sa tawhanong inahan ug nagkinabuhi siya ilalom sa balaod. Iyang gipas-an ang silot sa balaod. So, but pasabot, nahimong masinugtanon si Kristo hangtod sa kamatayon kay ang balaod nagdemand man, nagmando nga ang sala bayaran sa kamatayon, mao nga si Kristo namatay didto sa krus sa Kalbaryo. Tungod kay iyang gipas-an ang silot sa balaod. He was obedient unto death. So, ang pangutana niini, nganong importante man gayud sa anak sa Dios nga iyang ipaubos ang iyang kaugalingon aron sa pagluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Mao kini ang unod sa leksyon nato sa sunod nga mga semana. So, kung atong i-conclude kining atong pagtuon, mga kaigsunan, pinasahi gayud ang plano sa Dios alang sa kaluwasan sa mga makasasala. Dili basta-basta ang manluluwas nga iyang gipadala. Ang manluluwas nga iyang gipadala 100% God. Nahimong 100% man nga wala mawala ang iyang pagka-Dios. Pinasahi gayud kaayo. Balaan nga Dios si Hesukristo namatay didto sa krus sa Kalbaryo, balaan ang iyang dugo nga giula aron mapasaylo ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Muuyon ka ba nga walay kaluwasan bulag kang Jesus? O nangita ka paghihapon og kaluwasan gawas kang Kristo? Kung nasabdan nimo ang pagkapinasahi sa atong Ginoong Hesukristo, dili na ikaw musalig pa sa laing pangalan, kundili sa pangalan lamang sa atong Ginoong Hesukristo ikaw magsalig. Wala na ikaw pagaisipon nga lain pang makaluwas kanimo kundi si Hesukristo lamang. Gumikan kay na tagbo ni Kristo ang requirement sa manluluwas. Ang requirement nga siya adunay gahom, isip Dios, ug ang requirement nga nahimo siyang tinuod nga tawo ug nagula siya siyang balaan nga dugo alang sa atong kaluwasan. Busa ang hagit diining taknaa higala nga imong undangan ang pagsalig nimo sa bisan kinsang pangalan, kundili kang Kristo ka lang magasalig alang sa imong kaluwasan. Ang tinuod nga bida sa atong pagtuon sa Biblia, ang tinuod nga bida sa atong kaluwasan, si Hesukristo. Ug dili na ang uban pang pangalan. Mga instrumento lamang kadto sila, apil si Maria, kita instrumento usab aron ipaila-ila si Kristo sa mga katawhan.
Hinaot nga giablihan sa Ginoo ang atong kasing-kasing una-una ug atong nasabtan karon ang iyang pulong. Magampo una kita. Salamat o Dios sa imong mensahe niining taknaa. Among gipangayo nga nadawat kini sa mga katawhan nga ilang ibalibag ang sipyat nga pagtulunan nga ilang nadawat kaniadto ug hinaot nga mapulihan kini sa kamatuoran sa tinuod nga ebanghelyo o among Dios. And this we pray in Jesus name. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.